Na ako karon diri sa may hard off. Mao ni ang mga usa sa mga sikanhan diri sa Japan. Mga okay kompleto tanan mga sikanhan na diri ug mga ato nang sudlon kung say narit to. Tara. Señor, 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 mi Señor, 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 Sukunasa Sigolo. Dagan sila mga music instrument rin, no? Mga speaker, mga baffles, sa kana diha. May mga bratong speaker ba? Ari ko say mamalit. Kani o taguan raw 300 yen sa tanga kwarta. 150. Pero brato ra pud 150. Wow! Mga sikanhan man diri, no? Mga sikanhan tanang mga baligya diri. Sa Japan na pwede ka mga sikanhan mga okay nga mga sinina na pud diri. Ari ka mapalitan sa hay. Kung anime lover ka, nana kang baligya diri. Naay Gundam. Mahal pa lang Gundam diri. Sa tanga kwarta 2,000. Mahal-mahal po sa tanga kwarta eh. Pinakabrato 1,000 kapin sa tanga kwarta. Wow! Mga One Piece lover na pwede daghan diri. Ayo. 2,500 yen. Sa tanga kwarta mga 1,000 kapin yen eh. Mga 1,500 siguro. Sa tanga kwarta 1,500. Wow! Kini 1,000 sa tanga kwarta 500 nih. Mahal lagi kung mag-collection kag mga one piece diri unsa pa na. Kana ko wala ko collection lagi nato. Napos lang mga okay nga sapatos diri pod. Oh. Pero ako di ko hilig malit man. O kanang mga okay nga sapatos. Ako na Gundam ra kung gipamalit. Daghang na ako yung mga Gundam na. Gamay ra pod di kayo naghan ba. Nakita rin sa akong kauban dahil karon diri. Taray. Hi. Hi. Di gikan bro, ganyan ka? Oh. Wala may trabaho karon? Wala lagi? Ah, mo ba? Mo na karon suroy ka diri ikaw. Oh, asa may trabaho sad, suroy sad mi diri ba? Ayaw, hindi off mo. Mga bag, mga malita. Ako nakapalit sa kog bag nga kung saan okay barato sad ba? Ay mga sinina, short, mga long sleeve, mga pang winter. Ay mga branded ba? Pili ko mga kao, nasa kao dire. Kompleto man dire. Nasa mga ref baligya oh. Barato sa lang ref dire kani oh. 9,000 yen sa tanga kwarta. 4,000. 4,000 ni kini nga ref. Bati rin, indot ya ba no? 4,000 sa tanga kwarta. Indot pa kayo eh. お客様でいらっしゃいませ。番号さん15番、番号さん15番でお待ちのお客様の計算が終了いたしました。ほどカウンターまでお越しくださいませ。 Kini 5,400 yen. 5,400 sa tanga kwarta. 2,500. 2,500 ni sa tanga kwarta. Wapo pa, indot pa eh. Pag na taya lang gamay. Pero okay pa, ligon pa kayo. 2,500 sa tanga kwarta. Depende sa quality, depende kung nindot pa balikon pa ba kayo. Pero kung ganahan mo ka ng mga unique bitaw. Ganahan ko mamalit na ka ng mga unique nga mga butang. Ang bihira lang kayo magdili kay ngon common ba. Kini common nindot nyo? Nindot sa ni siya? Dili common ba? 1,600 sa tanga kwarta. 500 na lang kapin. 500 kapin nindot sa rin. I feel good. Cute kay bangko. Nindot sa niya nila, dili common ba? Bagay kanya mag-makeup. Darna! Darna! Makeup ka pa, bagay na siya. Ngayon, hindi ba ba? Kaya mangilay ka, bagay man eh, kaya mangilay ka diri. Darna! Darna! Perfect ba? Panga ko no, be? Na, murag magpanga ni Ariana Grande. Oh? Murag tagtaran. Ilong ko no, be? Saan naman yung ilong nga? Ay, di naman ni perfect. Masod yun ang Julin ani ba no?
Dako kay lungag. Kaso di ang Julie na ni. Sana naman ni Lord oy. Di lagi ni perfect ba? Kilay ko no, babe? Hala oy. Mura na po kilay ni Aura. Oh? Hindi kayo. Bungot ko na. Na, natural lang kaya ang bungot ba? Di kulot. Di paras uban. Ang naong may kulot. Uy, ako rin katong pinarandol ka video rin. Nagkuha na doon. Abot nag 200,000 views. Ganahan sa kabuhatan ito na part 2. Pero, unya na lang sa nga. July ko na buhatan ka to. Ka-perfect ba? May gining sa mina kaya di mamakak ba? May gining paliton da. Oh? Murag Jolene. Way pakay. Kini ang brato raw. 300 ra. Sa itong kwarta kuan. Mga 100 kapin ra ni. Nindot ka rin, oh? Oh, tingog po yun. Awa. Kuyaw lang gamito ka BE, marang puyawan ka, ma'am. Tingog lang kalit. Inahan kayo kung mga unique kayo. Nindot niyo, unique kayo. Ano? Marag balay sa kaka, no? Nindot niyo, marag balay sa kaka ba? Nindutan eh, oh? Paliton ko na ba? Palit ko kaka sa mua. Magamit man eh. Ibang kanang ato ba tanang kaka niya inig. Imong pagawso ng kaka pikpiko ni nimo nila. Kanaon na nimo di ba? Yang kaka ang gawas ni kaka dire. Buta pila kani ba? Nindot ni paliton. Yan ang tangas kaka ba? Yang mga sofa baligya. Nindot mo nindot pa kay tanawon ba? Ay! Yey. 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 Klaro na eh. Parok mata. Nindot kami na nga ni. Inguna ni mo sofa ba? Mga pilang ka, wag lang hunaon, no? 来店中のお客様の呼び出しを申し上げます。番号さん23番番号な23番のお待ちのお客様の計算が終了いたしました。ほどカウンターまでお越しください。 Kung na pa ko diri magpuyo sa Japan lagi, kung ari na jud ko ng puyo, siguro mamalit ko muna niyo. Nindot man gud. Kay diri sa Japan mong gud kanang mga karaan nga sila ba ilan ang ilabay. Masag nga nindot pa kayo ba? Muna ako sayangan gani ko. Ka-perfect ba? Buhok ko no, babe? Sana man yung buhok ka? Maraming silhig. Kulot man kayo. Tapos lang mga washing, no? Pero kanahan ko silang mga kabinit kaya may nani, bandutan ko. 5,000. Kini 5,000 eh. Pero nindot kayo. Huh? Murag aping ni Randolph. Diba? Walay katatsa-tatsa. No? Nindot ba? Nindot tayo. Nga ba tayo mga mahal nun dyan kayo? Mga mahal? 5,000 no? Patong ang kwarta, 5,000. Wow! So, sa panit siguro ni ba? Wala pating mahal ba? Panit siguro sa tao may gagamitan eh. Panit sa tao, panit iro. Di mang mahala, grabe yung kayo. Pero ganahan ko mga nani, ganahan ko mga nani. Muna ganahan ako. Kaya marag tao ko tanawon ba kung masuot ko ani. Pero karon ako yung plano karon before ko makauli yun. Hinga mga nani dyan akong ganahan. Kaya mura ko nasa Korea to. Puyan ko nani, masahay ka naman sig pangukay ba? Naman sig panganak ito. Puyan ko. Napos la iPhone baligya dire. Tag 8,000. Kini mga 8,000. 8,000 kapin. Tag 12,000 kapin. Mahal-mahal yun. Grabe mahal ba ni? 3,000. Sa tanga kwarta taguan. 1,500. Grabe yan, ano mahal man eh. Masam na mga tasaha eh. Gold ba siguro ibutang eh. Kanyo 2,000. 2,000 isa ka bok. Grabe yan. Sa tanga kwarta 2,000 kapin. Kanyo po 2,000. Wow! Grabe na mahal gani mga basuhay. Kanyo 50 sa tanga kwarta. So okay rin eh sa 50. Pero katong nato tag 2,000. Biha usan ka buok. Mahalon kay baso pero mong kapit in one lang nga timbratuha. Sa to nga kwarta 800. Okay na magtawag sa kutanawon no. Nangyara po. Amor lang ka. Ganahan kong mga nani ko. Murag kung musutog mga nani ba murag akong naong murag dili common ba. Kaya kung normal ako sa utol, mga nga mata common, mga naong spoiler. Pero kini diba?
tao kay tanaw na. Kung to kay plano mapalit pero ang ganahan ko nila. Paliton ba ni? 800 sa tanga kwarta okay niya. Ako na bayaran. Help me. I've been thinking too much. I've been thinking